Wah, jika nagang wah palipat mo nga. Ato wah palipat nga. Oh, animal lang. Oh. Wala na magamit lagi. Nakahiboto na kung kuhan. Pero pagkabot mo sa Manila, mo na ito mo ang Dili, sa business. sa promotion pa ko. Nagpadala mga dancer Japan. mataray ka nga ni Rudy. Nautro siya dyan figure. Di ba? Like, gym block, di mo rin? Di ba? Dahil Baji. sa una to. Ang baji may buko Ano sa ba kay kuan mo gi-video mo? Ito sa mabigil ay dyan Di, istorya. ano yung appeal? Kay mawaw ta. Nga si kuhan si Ikaw, huwag ka ni palit ng t-shirt. si Kuna. Na. Uy, to. Okay, tagal mo. Wala pa. Oo, nga niya. Kasi munit ka na. Tay karit. Kuha niya pa. Kadodo pa. Ay, gi-play yun yung lalay di ay. Grabe yan, idahagay. Gabi na kay managkuhan, masawan ko ng opirya ng samat. Pwede doon. Ha? Kaya ba? Ha? Kaya yung kita rin. Kaya? Na. Kita ng isda kay. Sabi mo pipino rin ang ikilaw. Okay. Mo na yung financiero. Kasi ito na Jet, sa gabi na, morning na. Pasensya nga dilidid ko kadung diha kay kadung na unta ko mag-release chat man ang napo nga alauna nila ito ang beril ko sila. Ako manggod ang presidente sa kapilya unya ano. Okay lang. Dinin pa rin. Free na lang mag t-shirt ha. Gibayaran sa muli. Matumbakan na ka. Bayran ni lalay. Parang magalingan ko. Parang ni nga ba po doy? Pa doy. Tapat ko buli. Asa magkauban mo? Dapat ko na kay kauban sa driver. Dali na ni bro. Pusay. Bangko ni mo din. Yeah. Bangko nila to. Asa pa man to siya? Biling. Ito na lagi silawan mo ng balay na lay. Bahala na, tinabali na. Sarang kabaso lagi niya. Kung baso ah.
Mga gawin ba niya dami? May luto din ha? Mago ka ulo. Ano yung luto din mo? Kunti yung pansit na yun. Dali na, ma'am. Nalalay. Dali. Ha? Tukar sa... Sili. Pasili ka. Dira platulin. Kung ka masukti ka din Na. kita. Si tatay pa. Video ni karon ni Pakuan sa JC ulit. Continuation. Reunion. Bat. Continuation. Tuwad ka. Tuba dong. Alay, isa ka picture hunta lay. Tayujuhan mo rin kayo. Laro di pa kuan Ha? Tunga lagi. Tunga ra dengan na isa ka galori sing order naman. Pay po ninyo. Abi na kung kuan. Sabi na O midjara kadi murut. medyo ri ko to. Maninginom ning Yubo ba o man pangubo ni. Bunyo din na. Di pwede na di pa di ko. Rusita. Sa otro. Yeah. Lami bahal kayo. Palit ni kakay, palit ni kanang apang o. Lami kay. Kay lami kayo eh. Kasi na kakay. Si kakay. Lalay po daw. Gemlock. Hi, napala hubog. Kita mo kakay dito? Ato JC ba ni? Kanunay na lagi ka. Dito ka ha. Di ka videohan. May sorbang mga apo na ko. Ina maron makaginansag makaginansag taman. Sunod na lang. Video ba? Sige na. Sa clubhouse. Video ba? Video. Nali, ajo ako na kay appeal ka. Joke na. Wala pa mga hingabo. Tungab. Tabo. Kuan alas tres. Tabo. Ay, sabon. Yung kagaita, kagaita. Walang yung kuan ko wala ko abot. Abot na ako. Nagay. Inom. Ilang si kakay. Inom ba? Iba-iba. Ano ka pidyan kay apit ma-aslam. South sa Piñas. Pagkabot na ako, tawag. Eh, tarari kong trabaho. Ala. Aro daw, hurot na kay. Hurot na Rudy kay. Matsudan sir. Matsudan sir.